buntag, mga ison. Kung nianawsap kita, aron sa ito ang pagpasidungog sa ito ang buhay na Diyos sa pagsimba kaniya, diya sa Espiritu, sa kamaturan. Ako ang giyang iyo sa busa, nagkaroon magandang ta sa ito ang kagalingon. Kamu nga naas panimalay, katong wala pa naka-ready, so mag-ready na, mag-sanina gyapon ta, o sanina para pagsimba, bisan ko nata sa itong panimalay, magdala o bullpen, notebook, aron kung unsa ang gipadayag sa Ginoo samtang kita maminaw sa pulong sa Dios, imo ang masulat, aron sa panahon sa inyo ha, naging Wednesday for Jesus o prayer meeting sa matagusang panimalay, pwede ninyo ma-discuss kung saan ito ang natunan. Kung sa makausa, gusto na ako, magpahilo na ta, kumot kay exactly 9:30, magsugod ta sa ito ang natingin, kinatibong ang pagdahil, pagsimba niya sa itong buhay ng Diyos. Hallelujah. Salamat.
Mga igsoon, salamat sa magkausapa. Another time, ihatag sa Ginoo nato aron mo simbata. Napabakita pa din ha. Tawagon na nato ato ang mga kapamilya, kapuso, aron ta masugod sa atong panimbahon. Amen. Nalipay ba ta? Laing Domingo. Kung imong tanaw ni igsoon, third Sunday na takaron. Tama ba ko? Fourth Sunday, sorry. And isa na lang po na natastunga-tunga na bulan sa tuig. Another month, we're going to face June na po. Pero nasayon ka ba nga ang Ginoo wala na usap? This morning, we are going to pray. We are going to worship our God that He never changed. In Hebrews chapter 13, verse 8, ingon siya, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. In Malachi chapter 3, verse 6, ingon diha, I am the Lord, I changed not. Ang Diyos na to, atong simbahon, na siya ang Diyos wala na usab. Siya ang Diyos kani ato, karon og sa walay katapusan.
kung if you have tasted the goodness of the Lord, He is still the same God that you have tasted His goodness. You have tasted the promises that He fulfilled, the promises that He loved us. He is still the same God. And I would like to encourage you right now. Simbaho na to ang Diyos. Simba maduko ta sa itong ulo. Kunya ipahiluna na to atong hunahuna, atong kasing-kasing. Nakarunga tuol ta sa atong Diyos. He is a spirit God. We cannot see Him, but we can feel and we know His presence. Today, Father, we come to you in the name of Christ Jesus and the power of the Holy Spirit. You are God that never changed. You are the same yesterday, today, and forever. Today, we declare our worship and we will proclaim that the righteous, bought by the blood of the Lamb, will proclaim our worship to the living God, the God who made the heavens and the earth. Today, Lord, it's a privilege that in the blood of the Lamb, we can enter into the abode of presence, Father God. That through the blood of the Lamb, Jesus Christ, this is a new and living way for us, that we can enter into the chamber of the Holy of Holies so that we can fellowship with you, Father. Salamat sa imong mga katauhan who are assigned in different places to book and beyond who are with us in this live streaming. Oh, we bless them, Lord, as we unite together to proclaim that you are our God. Hallelujah. By the blood of the Lamb, we are cleansed and forgiven. And today we give all the praises, the adoration and worship in Jesus' name. Amen and amen. Atong agwiton simbahon ka, O Diyos. Gamhanan ang atong Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Simbahon ka, O Diyos. Daigon ka, Jesus. Labaw ka, Satanas. Gamhana ka nga Diyos atong simbahon. Bahon ka, O Diyos. Daigon ka, Jesus. Labaw Satana, gamhana ka nga Diyos, gamhanan ka nga Diyos, ibuhat mo ang tanang mga bunda, pinagilan sa mga pulong mo, namuk na Dios, tanang tuod magapuo sa
away soon. Damhana ng atong Dios. Wala mausap ang atong Dios. Let us continue to declare blessing to our families. Karong atlawa atong Panginoon Dios sa iyong mga saan. Nasayod ko nga daghan og mga saan ang Dios sa ato ang kasing-kasing atong iklaim. So let us pray nga ang Dios magdeklarar ta nga mga saad sa Dios wala mausap. Panalangini ang imong anak, ang imong mga kabatanunan o gagmay mga bata, ang imong kaliwatan. Pasalamati ang Dios labaw sa tanan sa kaluwasan. Dili na tuon dangon pag-ampo nga ang Dios sa kaluwasan magapamuhat sa atong kaliwatan. For today is the day of salvation. There will be a time that He will no longer be our Savior but our Judge. But today, ingon pa ang Isaiah 55, seek the Lord while He may be found. Kani nga panahon o sa kapanahon na makit-an pa nato ang amot sa Dios, ang grasya sa Dios. So let us continue to declare blessing, to continue to pray and claim sa kaayo sa Dios. Come on, open your mouth. Tuluan nato itong mga bata mo, join ka nato sa mga pag-ampo. Tuluan nato itong mga batanon to join us, to agree together, to bless our families. Hallelujah, hallelujah. Nagampo ko, O Diyos, na panahon nga kami mudukot sa mga pag-ampo at tubangan. You will teach us how to pray, O God. Teach us to pray in the Spirit and your truth, O God. Because you are not going to bring you the way we understand, you know, kung unsalang nasa mong kinasuluran. But we are going to bring ourselves in the truth. Dalo na mo among kaugalingon at tubangan ni mo sa kamatuoran na gikinahangin na mo magpataliwala sa manidanian. That He enforced your will for Israel that in 70 years those who are Lord God spread out in different nation, they will gather as one nation. And true enough, O God, you God who fulfilled that today Israel became a nation. And that is also our prayer to our families. What you have spoken, O God, it shall come to pass. Ang uban, Lord, nag-ampo na ikaw maghatag og trabaho, so be it according to the prayers of your people. At Lord, makakita og trabaho nga dili Ginoong Dios makompromise ang among pag-alagad nimo. Dili na mo makamapulihan ang among trabaho sa among pagsimba kanimo. Because Lord, ingon ka, what if you have gained the whole world your soul? But a prayer, Lord God, na makapangita aming panginabuhian, we still honor you as our God. For you said, there is no other God beside me. I am your God who never change. Siya Ginoo nga nag-ampo, Lord, og mga yuta, aron makabalay. Salamat. You are God that never changes. You also spoke to me in Psalm 16 that our lot is secure. Salamat, Lord, kay ang among bahin sigurado na. Walay makakuha ni ana. But you also said, Lord God, that there is time of waiting for there is a season of everything. And in the time of waiting, Lord, thank you that we can always believe that you never change, O God. You will always believe and look up upon you, Lord, because you are working in your own ways and in your own time. I bless everyone who is waiting, Lord God, sa katubagan, sa pag-ampo, sa yuta o palay. Thank you, Lord God, that we will, that Lord, dili mi makapoy. He who wait upon the Lord will receive the strength to believe in you, the strength to wait, the strength to engage.
enjoy the time of waiting, O God, for you are God, never changes. Salamat, Lord. Tagaay siya kalipay, makasimba ka nimo, makapasalamat nimo, tungod kay dili yun ka mausap, sa dihang musaad ka Ginoong Diyos, though it tarry, but it will really accomplish. It will really, Lord, be answered because you are faithful in your promises, O God. Siya, Lord, naghulat o kaluwasan sa among mga pamilya. It is your will that all men shall be saved according to your word in 2 Timothy, Lord. Thank you, O God. Thank you, O God. 1 Timothy chapter 2, 3 and 4, O God. Salamat, Lord, that it is your purpose that everyone will come to the knowledge and the fullness of Christ, so that one day, Lord God, because once a man will die, there the judgment. Wala na yung pag-ampo sa mga taong buhi makapatransfer sa among destination. But today is the day of salvation. Salamat kayo, Lord. Encourage every one of us to speak. We will not be ashamed of the gospel, for this is power to those who believe, O God. Siya, Ginoong Diyos, mutuo na ikaw ang dalan, kamatuuran o kinabuhi. Walay daing dalan, Amahan, sa ngalan lamang ni Kristo Jesus, kami makabaton o kapasayloanan o kinabuhi. Salamat, O God, sa mga mutuo sa among mga kaliwata. Panalangin ni Lord, I believe that when we confess that Jesus is Lord, Jesus is alive in us, our destiny will be changed. Our future, O God, is secure because we believe that God, the God of heavens in us, we are secure. Salamat kayo sa saan. To those who believe in you, wala pa'y nakutan, Lord. Ingon ng salmista, I have never seen the righteous go hungry. Come on, church. Kung sa man imong problema, bugasod an, bayronon, imong Diyos makahimo. Open your mouth, pasalamati ang Diyos. Wala siya mausap. Guniti imong tapad membro sa pamilya, encourage sa imong igsoon, nga siya, nga Diyos na itong ialagaran, wala mausap. Hallelujah, Lord, salamat. Salamat, Lord, amen. Kaksay mong anak, Ginoong Diyos, siya nga naluya karon. Dunay mga kalibog, Ginoong Diyos, dili mahimutang sa iyang sitwasyon. Salamat, Lord. Istoryahan iyang kasing-kasing. Salamat, Ginoong Diyos, nga imong hikap karong adlaw, makapalingon nga to kaniya, makapahatag og kusog nga to kaniya, tungod kay ikaw ramang Dios ang ikilala namo, Lord. Ang among pagpangalagad, Lord, nag-agad mi sa script of your word, O God. To those who believe in your word will be strengthened, be encouraged, and will have the peace of the heart. Today, thank you for speaking to your word. Diha kaniya, Ginoong Diyos, na sa iyang kinapuhi karon doon ay paglaong magkalinaw kalipay. Hallelujah. Amen. Declare blessing to your house right now, that the Spirit of the Lord will continue to dwell in our houses, that the Spirit of God will not only a visitor, but a resident to our houses, to our homes, that He will rule and reign diya sa itong panimalay, tungod kay siya ang atong ialagaran. Kung doon na may panag-awang, doon na may panaglalis, doon na may kalisod, batlunga iksuon, tungod kay ang Diyos, doon ay katungod nga muhari sa atong panimalay. Hallelujah. Amen. Exercise your authority. The authority of Christ is in you, and you have the na kay karuing otoridad kinsa imong pahariun sa atong panimalay. Salamat, Ginoong Diyos. Maghari ka, O Diyos. Dili ang kalisod, dili ang pagpapatlong sa lain-laing membro sa pamilya. Apan panabot, pagkamasinaw tanon, ang pagpailalom sa imong pagka-Diyos, maanaa sa miyembro sa panimalay. We declare peace and order in every home so right now. Rule Jesus, rule in our midst.
because we worship you, O God. Shall we bring to the Lord our churches? Let us all enjoy how the Lord unsa giunsa ta karon sa pagdala sa Ginoo sa atong panimbaho. This is the way the Lord wants us because we will obey the government. Apan sa dihang ang simbahan karon nagsimba sa lain-laing mga panimalay, dili na mapag-igsoon, dili mahimong hinungdan na dili ta makasimba sa Ginoo. O karong adlaw, dalon nato atong mga kaigsuonan nga walay access sa internet, walay access sa live streaming, nga sila mismo moduol sa Dios, sila mismo mohapa sa Dios sa kahigayunan nga dunay Domingo nga makasimba pata sa Ginoo. Dunay laing mga adlaw nga makasimba ta sa Ginoo, because time will come that the church fellowship will be X. Ano man, dili na ta makasimba sa maghihapon nga magtigom ta. There will be a time of persecution, but today let us enjoy how the Lord train us so that God will find people worshiping in different places, the churches spread out wherever nga mga dapit na proclaim sa pagka-Dios. Hallelujah! Salamat sa among mga kaigsuunan, Ginoo. Wala may masayot kinsay dili maka-access sa live streaming. But your spirit is like a CCTV, O God. You know them. We bless them, Lord, in your name. That they will arise and worship you, even siya lang isa. Lord God, mga kaigsuunan, Lord God, na wala sila, pastor, ngayon wala niya si pastor. Imuha sila ng mga leader, Lord. Tunluan mo, Lord God. Masayon mi, Lord. Ikaw, Holy Spirit, Lord, salamat. Ikaw ang Ginoo, nagpansay ka naman na makasimba kami diya sa Espiritu o Kabatuor. Amen. The pastors today, we bless them. We declare peace to them, O God. The peace of the Lord shall be upon them. The creative spirit shall be upon them. That way, they will not settle sa unsa lang Ginoong Diyos. But give them, Lord, we ask your wisdom to be upon them. That, Lord, your spirit that is created. Your spirit is creative enough to bless them, O God. Sustain them, Lord. Dili ka mahuntan ng panalangin. Amen. Gani, Lord, si Elijah. Itagok siya Ginoo sa usa ka kana Ginoong kuweba. And you provided, O God. Sa dili ma-imagine sa tao, maka-provide ka, Lord. Thank you, not only the pastors, but the believers today, all the churches, the sound of the living streams, and even, Lord, beyond, Lord God, sa mga kasimbahanan, Ginoo, na amang kay naminaw na mo abroad, Lord, joining with us, we release blessing upon you. The strength of the Lord and the favor of the Lord shall be upon you. Shall we all bring to the Lord the frontliners in our government? Dili ta mag-uol sa unsang mga balita igsuon nga nagdugang-dugang. Let us give thanks for His word. Kaya ang Ginoo, kontrolado niya ang tanan. Ang mga leaders na in the position, pasalamatan na itong Ginoo. Doon na may mga lapses. Doon naman tayo mga question. Let us bring it to the Lord. And the Lord has the authority over them. Salamat, Lord, sa mga frontliners. Labi na sa Davao City, among nabalitaan, na doon na na po yung mga nurses and doctors that are affected for this virus, Lord. Father, thank you that your hand is not too short to preserve them, O God. Thank you for their services. Dili mi makabayad nila, ikaw lang yun, Lord, ang makahikap, makapalos sa madagayaon gayon. We do not know them by name, but you call them, Lord God, according to their names. In their faith, longing for your touch, be it, so be it, Lord, as they ask you, Lord, minister to them, O God. Release healing and favor. Dili na prolong ang ilang agony, Lord. Ikaw maghatag kanila, lugway ginhawa, ug maayo Ginoong Dios restoration sa ilang panglawas. Aron sa ingon ni Ana, O Dios, ikaw maghatag kanila breakthrough.
through, O God. Our government, Lord, we thank you. We bless our president. We bless our senators. Ang tanan, those who are functioning, O God, in their position and their leadership. All the mayors, Lord. Dunay mga mayors, well appreciated, O God. Salamat sa ilang chinuin nga kasing-kasing sa pagservisyo sa mga katauhan, Lord. Ug amo sa gidalangad tong kanimo Ginoong Dios ang mo mga leaders, Lord, ang mga barangay leaders, mga officials sa barangay na maghatag kanilang kahibalo o kaalam, Lord, unsa ano sa pag-function dili man Ginoong Dios to satisfy the heart of men but in legal purposes guidelines, Lord, given to them, they will do it, O God. Salamat, Lord. Pasalamatan nato ang Diyos igsoon. In whatever nga napasay mong kasing-kasing doon, this is time of the Lord. Di ta magdali igsoon nga kanus na dali mahuman ang atong simba. Let us come to the Holy Spirit. Ino nato nga Lord, tuluin mi mo simba ni mo. Tuluin mi nga mo hatag o panahon ka ni mo nga dili ka na ginong disturbo among kalag. Dili disturbo ang among kalag nga kanus a mahuman di ko kabalo mo simba wa ikapoy ko mulingkod. Lord, padlumon na mo kana nga mga pamaagi sa trabaho sa yawa. Tuluan ni mang simbahan sa pagpangita sa pamaagi ni mo, Lord, nga kami mangita ni mo. Set your heart, church. We are going to worship the Lord after our devotion. This is a time to dwell. Ano sa may issue sa inyong heart? Hallelujah. Amen. Request Pastor Alvin to end us with a word of prayer. Hallelujah. Lord, we also pray for our church this morning as we are going to start our praise and worship of God. Bless who are going to join with us, Lord, to worship you in spirit and in truth. Bless every families, individual, and even, O Lord God, those who are wherever they are, O Lord God, right now. Thank you so much, Lord. Also, God, I pray that you are going to bless our worship today. Bless him, O Ginoo, mag-lead. Pastor Eleni. Hallelujah. Bisa pa man, Ginoo, ang word ng mga pagpaminawan karon, Ginoo. Salamat, Lord. Now, we are going to offer our body as a living sacrifice before yes, you. Thank you so much, Lord. In Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Sa makausap pa, mayong gunta. Mayong gunta, isuot, kumusta? Dili mang kahanak ko magunita ng imong kamot sa pagkumusta karon. But it's a joy to be in the house of the Lord. It's a joy to worship God. Amen? Pwede mamawarog ka din, ha? Are you settled in your place? Asa ka dapit, malipay mo simba sa Ginoo? Hallelujah. Karong adlawa sa masakong gingon. Atong simbahon ng Diyos. Diyos nga wala mausap. He's the same yesterday, today, and forever. Ang atong Diyos, Diyos sa panalangin. Imo ba nang hibawaan? Imo ba nang nasinati? Ang Diyos, Diyos sa panalangin. Ipakpak imo kamot. Usayo ta sa Ginoo. Hallelujah. Ang atong Diyos, Diyos sa panalangin. Ang atong Diyos, Diyos sa panalangin, dili ako magduol, dili ako mahutan, kaya ang akong Diyos, Diyos sa panalangin, akong Diyos, Diyos sa panalangin, amen. Akong Diyos, Diyos sa panalangin, dili ako magduol, dili ako mahutay.
man kaya na kong Diyos. Diyos sa panalangin. Once again, i-decline na to. Na kong Diyos. Diyos sa panalangin. Ang akong Diyos. Diyos sa panalangin. Kaya nga kong Diyos, Diyos sa panalangin. For the last time, atong i-declaration. Diyos, Diyos sa panalangin. Ang akong Diyos, Diyos sa panalangin. Dili ako magungol, dili ako mahutan. Kaya nga panalangin. Diyos na makapangyarihan. Diyos na makapangyarihan. Hari ka taas-taas sa aking puso at nananahan. Pagkapalamot, pagsama ay aking nararanasan. Kailangan hindi mag-iisa. Minsan pa po awitin natin. Diyos na makapagyarihan. Haring kataas-taasan sa aking puso at nananahan. Pagpapalamot, pagsama ay laging nararanasan. Kailanman hindi mag-iisa. Pangako mo sa akin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Na Espiritu, hatid ay kalakasan. Upang lahat ng bagay ay sa aking puso at nananahan. Pagpapalamot, pagsama ay nararanasan. Kailan ba hindi mag-iisa. Wala nang pasakad ka na to. Amen? Hallelujah! Siya naghatag ka na itong panalangin sa walay hunong. Atong Diyos maayo. Amen? Iyakitang iatiman. Wala ka niya pasakin. Panahon sa atong kalisdanan. Palikon na itong atong Diyos. Diyos maayo, iyakitang iatiman. Wala kitang pasate panahon sa atong kalisdanan. Mausapan ang atong higala sa mga higala. Mausapan ang imong hiniguma. Mausapan ang imong pamilya. Ang Diyos wala'y pagkausap. Atong isinger sa singe tong hallelujah. Sayaw yung Diyos. Sayaw siya. Lukso sa kalipad. Wala'y pagkausap. Atong Diyos maayo. Amen. Iyakitang iatiman. Wala ka niya pasate panahon sa atong kalisdanan. Busa singe.
Sa kahigayunan. Hindi nga panahon is a time to minister to the Lord. And let us ask, Lord, I pray that I can minister to you. May my worship today be like an incense that as you, O God, smell it, you are pleased, Lord. Ikaw iksuon nga mayon ka, dili man kong kabalon sa o pagdool sa Ginoo. Timuha sa imong kasing-kasing ng Diyos. Diyos nga nasayod sa imong kahimta. Magatudlo nga nato sa pagsimba ka niya. Because He is a personal God and He knows our capacity how to understand Him, how to come to Him in worship. Spirit and truth. Once again, let us sing this song, Sibahon ka, O Diyos, with a prayerful heart. Yes, go ahead and worship Him. Jesus, labaw ka sa Jesus.
sa panay kapahana sa painap po
Panginoon na paagin so nato ning awit. Wala'y kumpara kanimo, bisan pa ang bahandi nini kalibutan. Wala'y kumpara kanimo, wala'y kumpara kanimo, wala'y kumpara. Sulti ang among una-una, among mga pagbati. Daghan ming tinguha, aron matagbo among panginaang. Lord, ingon nga, seek ye first in the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. There is no question of your provision, because you are faithful. Even Lord God, you are God of surprises. Ang among pagganing mga desire, imong idugang nga nitanamo, aside sa among mga basic na panginahanglan. But you are saying to us, O God, that put your mind on the things that are heavenly. Tungod kay walay ikakumpara ang mga butang nining kalibutan sa imong giandam. Iha sa imuhang kingharian, sa imong paraiso, imong langit nga imong giandam alang ka na mo. Usasalamat karon sa imong mga katawhan. Yes, simbahon ka na mo. Daigon ka, Jesus, labaw ka sa tanan.
Salamat nga giandam na nimo imong Biblia, imong giandam ang imong mga imong notebook o imong ballpen aram sa imong pamilya. Amen. Ayong buntag, mga kaigsunan. Salamat sa tuwa nga diin pagsimba o pagdayag sa buhi nga Dios. O nandoy po nga karon, kamo nagapahiluna na, andam na inyohang mga Biblia, inyohang notebook, inyohang mga bullpen, aron atuan obsab nga diin paminawon ng pulong si Ginoo. Diin iya ginahatag sa usag-usag nga kanato aron kita mahimo nga diin magkakaon usab ang atong akalag. Sa diha nga diin kita maminaw sa pulong sa Dios. O ina yung kapatagon, ato ang irupo itong mga ulo, o ato ang andamon itong kugalingon sa pagpaminaw sa iya mga pulong. Ginoong Dios, na yung kapatagon, amo ikaw ginoong ipasalamatan, amo ikaw ginoong ipasidunggan. Dahil salamat nga bisan pa man sa tanang sitwasyon Ginoo, sa tanan o Dios nga diin panghitabo.
di namo kalimtan nga amo kang simbahon, amo kang daigon, amo kang halaran sa mga kinabuhi tungod kay ganit ningon si Pablo Ginoo. Ang kagutom ba? Ang kawalat kun ba? Ang kahapugon ba? Ang kamatayan o bisan unsa? Walay si bisan kinsa nga magkapahimulag kanamo diha sa Dios. Nothing can separate us from the love of God, because our love was established, O Lord, because of Jesus Christ that is in my heart or in our heart. So thank you, God, today. Prepare our mind and even our heart to receive your word. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. And amen. Kuna mo yung mga Biblia, atong ablihon sa Genesis chapter 6 verse 9 to 22. Genesis chapter 6 verse 9 to 22. Okay, this is the account of Noah and his family. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time, and he walked faithfully with God. Noah had three sons, Shem, Ham, and Japheth. Now the earth was corrupt in God's sight and was full of violence. God saw how corrupt the earth had become. For all the people on the earth had corrupted their ways. So God said to Noah, I am going to put an end to all people, for the earth is filled with violence because of them. I'm surely going to destroy both them and the earth. So make yourself an ark of cypress wood, make rooms in it, and coat it with pitch inside and out. This is how you are to build it. The ark is to be 300 cubits long, 50 cubits wide, and 30 cubits high. Make a roof for it, leaving below the roof an opening 1 cubit high all around. Put a door in the side of the ark and make lower, middle, and upper decks. I am going to bring flood waters on the earth to destroy all life under the heavens. Every creature that has breath of life in it, everything on earth will perish. But I will establish my covenant with you. Hallelujah. And you will enter the ark, you and your sons and your wife and your sons' wives with you. You are to bring into the ark two of all living creatures, male and female, to keep them alive with you. So of every kind of bird, of every kind of animal, and of every kind of creature that moves along the ground will come to you to be kept alive. You are to take every kind of food that is to be eaten and store it away as food for you and for them. Noah did everything just as God commanded to him. Ang Dios magpanalangin sa iyahang pulong at ang tagapagtagad ni Kabutagon sa titulo, keep on building until the rain drops. I will say it again. Keep on building until the rain drops. Pwede pa inonim mo na ibang katapat? Keep on building until the rain drops. So diha nga din gisulti kini nga pulong sa Ginoo panahon gid din ako na dito sa kong gamay nga nang garden. Nindot kayo tungod kay samta ako makatiman diha sa mga tanong. Kanon na nako nga din gipamalandungan unsa ang mga butang nga din both gisulti sa Dios. O nalipay ko tungod kay ang Dios naghatag kanunay og mga bag-o nga mensahe. Ya tumiyaging Domingo ato ang naisgutan that we need to look up because the day of our salvation is near. Sa atong istorya nga diin, ato ang tunan ni Kabutagon o sa mensahe sa pulong sa Dios, di na ni bako sa usag-usangay kanato tungod kay kanunay nato ning madungog. Pero buot na ko nga kini i-connect sa unsa nga ato ang kinabuhi tungod kay ang imong kinabuhi o nga akong kinabuhi
Sugad nga kita nagtuo og nangalaga diha sa Dios. Sama ta kang Noa nga nakadawat og mensahe gikan sa Dios o kana nga mensahe kinahanglan ato ang padayunon sa pagpamuha. We need to continue building that message that we receive from the Lord until the word of God will be fulfilled. Sama kang Noa, mga igsoon, sa iyang pagdawat sa pulong sa Dios, gani sa istorya nga tuang tagapagtaga dinhi, daw mura og tan-aw sa uban tungod kay ilahang nahimong nadungog unsa ang gisulti ni Noa ngadto kanila nga nganong siya magtukot o magbuhat og arka tungod kay naay gisulti ang Dios ngadto sa iyang kinabuhi. Maya kini kinadawat sa uban nga wala nagatuo niini, daw mura og puang si Noa. Wala ba puna nimo nahimong nauna-unaan uniabot sa imuang kinabuhi. Nasukan ikaw, nahimo ng alagad sa Ginoo. Nisulod sa simbahan. Ubisan pa man karon, gani. Wala ta simbahan. O nagtuo ta sa Ginoo. Sa mga paminaw, sa tuwa diha sa mga silingan, nawa sila nakasabot. Nagsimba ta kita, magdaig, o siguro kung ikaw ra isa, o kauban sa imuang panimalay, ang upang wala makasabot nini. Puro makinit sila nga, mga buang naman yung mga tawhana. Reason, sama kang Noa, wala siya nagpadala sa sulti sa uban, kundili siya nagpadayon pagtukod sa arka, hangtod ni abot ng ulan. So mausap ka na ang ato ang hindi tagad-pagtagad sa tuang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ni Kabuntagon. Sinuwa sa diha nga diin siya gisultihan diha sa Dios. Ako ang nakaplagan, di lang kay usa ang yaha nga diin sugo nga tumanon. Doon ay upat kabutang nga diin yahang tagad-pagtagad samtang siya magtuman sa pulong diha sa Ginoo ang iyang nadawat. So verse 14, paingon sa 16, ang una nga diin gisugo sa Dios mo ang pagbuhat sa arka. So verse 19, paingon sa verse 20, mo ang pagpasulod sa nakalilaing mga kahayupan. Magkita na to din eh. Ikaduha, pagpasulod sa nakalilaing mga kahayupan o kalanggaman diha sa arka. Ay ikatulo nga diin iyang taga-agpagtagad mo ang pag-andam o pagkaon alang sa ilaha o sa mga kahayupan nga musulod diha sa arka. O ay ikaupat nga diin trabaho ni Noa mo ang pagwali sa mga tao nga lunupan ang kalibutan o kinahanglan sila mag-andam sa ilaha o galing. Kabalo mo may sondo na duha kabutang nga ako ang nakita din eh nga diin nahimo tagaagpagtagad ni Noa. Ang duha ka butang kini sayon o lisod. The easy and the difficult, but Noa continue to follow the word that he received from God. Ngano mayon ko nga diin lisod o sayon? For example, ang pagbuhat sa arka. Makaya ko una sa yon tungod kay sa verse 15 o verse 16, gisulti din he sa Dios ang insakto nga detalye o sukod o purma diha sa arka. Sa verse 14, gisulti sa Dios ang insakto nga kahoy nga pagagamiton o bisan pa man iyang ipulit diha sa mga bangag na mga gitawag aspalto, gisulti sa Dios. Gani ang kahoy nga gisulti dito, ngayon pa usa ka kahoy nga gufer sa Bisaya, ngayon din eh ang Dios busa pag himong arka gikan sa kahoy nga gufer. Buhati kini mga lawak o buliti o aspalto ang sulod o gagawas niini. Sa yun ikson, tungod kay ginasulti sa Dios. Pero nakita na ko na dili sa yon usap nga naman tungod kay walay klaro kung pila ka tao ang iyahang nga din i-hire. Pila ka tao ang magtrabaho sa arka, walay klaro. Mao nga, perting dugaya na human ni Noa ang arka, Lord, kayo mapansin ako, ang iyaha lamang pamilya o siya ang nagbuhat niini.
O sa akong observasyon, mga igsoon, kung natong tanaw ng istorya, si Sem, si Ham, o si Japheth, hindi mga anak ni Noah. Wala sila'y anak pagsulod diha sa arka. Ganos na sila nakaanak, pag humana, gawas diha sa arka, human sa lunok. Pilang katuhi, gihimo ni Noah ang arka, sumala sa mga tuludyan ng uban ng ingon nga din 80 to 100 to 120 years. Buon pasabot mga ison, doon sa kadugay pagbuhat sa arka, ang mga anak ni Noah, walay nahimong mga anak. O si Noah, walay apo nga nisulot sa arka niya itong panahonan. Dili ba lisod? Walay tuig, bitsa, kanusaan nila humanon? Lisod kay dili lang kahoy ang ilahang diin posible gamiton aron pagtukod sa arka. Doon ang paidaghang mga materyales o ba ng mga gamit na ilahang gamiton aron matukod ang disulti sa Diyos. Kabuluhaton. Ato ang tagaan una ang application. Dilibas ato ang hadiin kinabuhi karon. Sa diyan kita nagadungog sa pulong sa Ginoo ng mga lagad tang ato kaniya. Doon ay kaluwasan, doon ay langit na din diandam sa Diyos. Makahintan nindo. Pero ang pangutana, ganun sa amat ang buhat ko dito sa langit, muna'y wala pata kahibalo. Huwag sama kang Noah, keep on building until the rain drops. Ikaduha nga di, nakita na ko sa trabaho ni Noah, ang pagpasulod sa kahayupan o mga kalanggaman sa arka. Katong mga hayop ba, ngayon ang pasulod. Makayang ko nga di, posible sa'yo. Una, tungod kay ang mga dili ihalas ng mga hayop o mga langgam, dali rato niya pasudlon. Katong ilang mga gibuhin na ba? Pero ang instruction sa Ginoo, di lang man ang pasudlon niya, mga dili ihalas. Basahon rin mo na ito ang verse 21 sa ngayon sa Genesis chapter 6. Di ba kung sa gisulti niya? Verse 21. You are to take every kind of food that is to be eaten and store it away as food for you and for them. No. Verse 19 to 20. And yeah. You are to bring into the ark two of all creature. Tagduha-duha. Male and female to keep them alive with you. Next verse. Two of every kind of bird. Nagduha-duha, kada klase sa langgam. Every kind of animal. Sa tubatanan ng mga kahayupan. Ihalas o dilihalas. And every kind of creature that moves along the ground. Apilaan eh ang mga bitin, mga halong, nagkamang diha sa yuta, will come to you to be kept alive. Doon ay sayon, doon ay lisod. For example, sa nagkamang sa yuta, aron di ay walay mamatay, pati man ang mga halas. O niya, mudakop ka sa panakot? Mudakop ka ng lalang ang mga mananap? Sa akong ikayon, kung na ay mga gibuhit ng mga mananap niya itong panahon na nga naanat na, dali na pasudlo ni Noah. Ma-imagine ninyo ang iyahang hindiin presyon. Magbuhat pa siya sa arka, wala pa kahibalo kung pila katuig hindiin iyahang humanon. Pila katao iyahang ihayar. Magputol pa siya kahoy, magabas pa siya. Muwali pa siya, nadili pa siya tuhan. Magpasulod pa siya o mga mananap niya nakalain-lain. Dili ba? Kung seryoso ka sa trabaho hindiin dihatag sa Diyos, o gihatag, o yung mga pagayimuon, kurang di kayo katulog. Nga no, tungkol kay naay sa yon, naapoy lisod. Nasabtan niyo mga ikson, na-imagine ninyo.
tuha mga leon o mga tigre nga mangihalas. Kaya apil man mangihalas sa ingon diha sa Biblia nga mga mananap. At mga baboy ihalas, mga binaw, lisod man to, dakpon, kinahala pagukuron ni mo. So may imagine na to, sa sugo pala nga diin dihatag sa Dios nga to kang Noah. Kung walay kinaiyahan si Noah na ito kagpagtagad ni Kaputagon, why he kept on building the ark until the raindrops? Lison, iksoon. Naay sayon, naay lison. Dili ba sa trabaho sa Ginoo o sa imang pisohan o kinabuhi? Pero, naay sayon, naapoy lison. Mga bitong, karoon mo yun ang uban. Kadi, tungkol kinaanan ta nga naadya simbahan. O ako mismo, sa ito ang ginahimo karoon. Magwali kang imong imaginon nga daghan kay mga tawo nga nagatubang. Ginoon, yanad na to itong kogalingon. Nga no tungod kay we need to keep on building. Keep on working your salvation until the rain drops. Sinuwain, anay, son. Di na lang kaya nato elaborate unsa pa katumang mananap na diin gisugo sa Dios nga to kanya. O gawas pa na di lang kay mga mananap, pati pa mga langkaw. Tamsi, pirok-pirok, alimongon, agila. Kung wa pa nagkuha si Noah o langgam nga diin, Philippine eagle. Wala na tayo species sa ato ang diin national bird. Kung wa pa naglaing si Noah sa una o mga maya, pirok-pirok, tamsi, unsa pa nga mga langgam. Tungod kay hilabihan, kadugay, ang nahimong lunok niya itong panahona. May imagine ni mo, ikso, kikwita doon ang mga kapat, na gisayunan ka sa trabaho ni Noah. Dili sayon. Nay sayon. Pero nay lisod. Pero ngano nga din si Noah wala ni give up because he kept on building until the rain drops. This is a good title of our message, Ikson, that you need to meditate upon in your Christian life. Put yourselves just like Noah this time. Mauni ang reason nga nung adi-isay. We need to put ourselves just like Noah. Keep on building until the rain drops. Pagpasulod ni Noah diha sa arka sa mga kalanggaman o sa mga kahayupan. Di lamang kay kanto laging mga dili ihalas, pati ang mga ihalas. Kunya pag humana na, dili lang kay iha pasudlon. Kung sa tuwing katulo, mag-andam pa siya o pagkaon para nilang tanan. Now, sa diha nga di mag-andam siya o pagkaon, hallelujah. Ma-imagine ni mo, buot pasabot, samtang si Noah, maghimo siya sa arka, magtanong na po siya, umais, mag-garden na po siya. Nga naman tungod kay, yahang andamon ang abot diha sa yahang gipag-uma o yahang gitanong. Kay andamon niya para sa lunob. Mo, ma-imagine ako, niya itong panahon ha, makaingot yung mga tao, si Noah, nabuang yun. Nga no tungod kay, yahan ang timatandaan, kinsa itong posible, mahimo nga din niya ipasulod sa arka ng mga hayop, ng mga ihalas, kundili ihalas. Yung may siya, kanini ah, mayroon din mga tao, buang na ginisinuwa. Gawas, nagtukod pa siya ang arka, o niya, dili, nahimo nga din, na sinati kay nila ang tingulan niya itong panahuna. Huwag kay siya kasinati, o baha, so, huwag gani, sila kasinati, siguro, o kusog kay posible nga ulan niya itong panahuna. Ngayon sa pagyon, magtanong pagin siya. Pagtanong si Noah, ingnon, siya sa iya mga silingan, mga printin. Noah, nga nung nagtanong pagkagmais, nagtanong pagkagumay. Ngayon, mayon si Noah nga, ako magunding andamon para pagkaon na mo pagsulod sa arka. Di mayon na po na ito mga tao, nanabuang na yun kayo si Noah. Pero mo na yung gisulti diya sa Diyos. O di lang kay pagkaon, ganin para sa tao yung andamon, pati pa ang pagkaon sa mga hayop pikson. Ang pagkaon sa leon, ang pagkaon sa halo, ang pagkaon sa kupra, ang pagkaon sa baka, tanang pagkaon, ang pagkaon sa langgam. Ma-imagine mo na.
Iyahang tapukon posible diha sa iyahang panimalay o sa iyahang budiga kunya na mga tao mo tanaw noa unsa man na medya nga giandam na ko ng pagkaon para sa lunok mao nga mga tao nga wala magtuo sa pulong sa Dios nga gisulti ni Noa makapanghinaway gyud sa iya. Dili na layo sa imong higsoon. Nasinati ba na nimo? Dili na layo diha sa imo. Until the rain drops, because you receive not the word from the world, but you receive a word from our divine God, from our Almighty God. Palapakan na ito ang Ginoo niya na hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lison sa kinabuhi ni Noah, na apoy part nga di imposible sa iyon. O gawas pa niya na, ma-imagine ako sa diyang si Noah mag-andam o mapagkaon para sa ilaha o sa mga kahayupan. Hallelujah. Magbihil pa siya sa arka. Kunya, wala pa yung mga tao nga din mahimong mutabang sa ilaha diyan sa Buluhaton. O usa na sa nakapadugay sa paghuman diha sa arka. Gawas nga kini dako igsoon tungod kay napigtuhan posible ang pagpatik ni Noa. Mano to kay ikaw pat nga sugo kay sulti ubhato ni Noa mao ang pagwali mahitungod sa gisulti sa Dios nga dunay lunok. Sayon nga musulti. Oh, ngayon ang Diyos. Pero mapintuhan ang iyang pagbati. Sa diyang walay mutuo sa iyang giwali. Klaro kayo. Bisan ang iyang igsoon. Bisan ang iyang adiin mga priyente. Kung tanaw na to sa Genesis sa kaliwat ni Adan hangtod sa panahon ni Noah. Na may mga priyente o may igsoon si Noah. Aning panahon na? Pero wala sila nito ni Noah. Sakit. Diha sa kasing-kasing ni Noah. Umuna mahingon, usap na ako. Dili ba, ikaw o kita? Nakasinati usap niya na nga diin. Higayo. Masakitan ta. Usulti taon sa pulong sa Ginoo. Kita pa hinoy daw tan ngano tungod kay ingon pa nila nabuang na ta tungod sa sigig basa sa Biblia. Pero para kanako tama ang ingon ni Pablo nabuang tungod kay nagsunod sa Ginoo. Maong asa man ka nabuang karon ay duna di ay maayong tao nga diin pagkabuang. Depende sa asa ka kung sa imong ikabuangan. Kung saan gisulti sa pulong sa Ginoo, dili ingon nga literal nga nahimong buang na gyud nga naliso atong pangisip. Kung dili, diha nahimong na-focus ang imuhang paghatag pagtagad. Trabaho, kinabuhi para diha sa Ginoo. Nausab ang dagat sa imuhang kinabuhi o sa imuhang sitwasyon. Manuman, tungod kay karon nagsugod na ka. Pagbuhat hangtod nga diin mubunda ang ulan. Mubunda sa mga ikso. Are you starting now building the ark of your faith until the rain drops? Hallelujah. I will say it again. Are you starting now building your faith, the ark of your faith, until Jesus returns? Keep on building. Keep on building until the rain drops. Mga din, kining aming sayo niyon, keep on building tungod kay ang pagbuhat ay nato diha sa arka sa tong pagtuo. Kinahanglan na mahimong magmasinugtanon ta sa Dios. Dili man siguro pariha sa unsa instruction sa Dios diha kang Noah. Pero mahulagway nato ni sa kung gisulti ka ganina.
Diha sa to ang kinabuhi. Ngayon doon ay kasulti ang mga tao. Kung sa isukuhin, sa unsa itong nadawat, gikan sa pulong sa Diyos. Pero okay lang, ano tungkol kay dili tao ang atong gituman, kung dili Diyos. Ngunit iman na ilan mo ikson, wala ka na yun, anak, nga daw mo raog buang sa tanaw sa uban, tungod sa unsa ang tradisyon, ngayon nahimong, wak na nimo ginasunod. Kung dili, tungod sa pulong sa Diyos. Inood ba na? Munang keep on, yung nanimong tapat, keep on building until the rain drops. Keep on building. Unsa'y nahitabo? Sa diha nga din sinuwa, nahimo, nga din, nag-gather diha sa mga pagkaon, sa mga kahayupan. Nag-gather sa mga pagkaon para sa ilaha niya itong panahon na. Nagbuhat siya, nagpanday siya diha sa arka. Naglain siya diha sa mga kahayupan nga diin, mga hinlo o dili hinlo, mga ihalas o dili ihalas. Nagwali siya diha sa pulong sa Ginoo. Kaya mga tao, wala may pagtagad. Sumala sa gisulti ni Jesus sa Matthew chapter 24:36-39. Unsa ang gihimo sa mga tao? Matthew 24:36-39. Nindiri. No one knows about that day or hour. Hallelujah. Kisa lang ay nag-ibalo. Only Noah and the members of his family. But the other people, no one knows. Wala sila nagtagad. Ikson, ikaw karon nga di nagtagad na sa unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Bisan na ani nga mga panghitabo. Kani karon nga di na himong nahitabo. Dili ni aksidente. This is part of God's plan. But God is looking what is in your heart, the faith that you receive through His Word. God is waiting you to move in building your faith until the rain drops. And I consider that rain, oh, ang pagbalik ni Ginoo Hesus. Inigbalik ni Ginoo Hesus. Dili masayang ang imuhang pag-build sa imuhang faith. So, pero unsang nahitabo sa uban nga mga wala nagtuo? Not even the angels in heaven nor the Son but only the Father. So kinsa lay nakahibalo? O nang dili na to pwede mo yung tanga paugma, mubalik na ang Ginoo. Kunyang gabi, mubalik na ang Ginoo. Human aning COVID-19, mubalik na ang Ginoo. Posible na yung mga mensahe hindi ginawali karong panahon na in connection sa unsa ang nahimo nga din pagpangandam na ito karoon. O kasagaran sa mga ginashare, sa mga kaigsunan, o mga kaubanan ng mga pastor, naghisgot na hitungod sa last days, sa mga panghitabo, nining katapusan. Pero ato ang timanan, pariha kang Noah. Sa akong gisulti yan ganina, wala siya kay balo, pila katuig niya buhato. Wala ito. No one knows, pareho sa ingon, sa pulo, sa ingon. Even the angels. O na kung naay musulti din eh. Umuyon sa iwa nga, nipalik na ang Ginoo. Onsa, even the angels. Even, tanaw, nor the Son besides si Jesus. Doon ay mga arguments na din ginaingon. Na din ka musulti ang amahan. Dito siyang anak, ayang anak, dilik na ibalo. Di na natutukiyon onsa ang mabutang nga din wala gisulti sa Biblia. Pero onsa diya, but only the Father. Ang amahan lamang kay balo kung kanus ang mubalik si Ginoo Hesus. Bawa nga, ang upang mga tao nga walay pagtagad niya itong panahon na sa ingon sa verse 37 onsa ilang ginahimo. As it was in the days of Noah, kaysa panahon ni Noah, so it will be at the coming of the Son of Man. Sa unsa dia pahitabo, sa una sa panahon ni Noah, mausap diha sa pagbalik ni Jesus, unsa dia mga tao, mayon dire, for in the days before the flood, people were eating and drinking. Ang mga tao, bisag na COVID na, dili pagkausun. Wa ko maingon nga diin, nakasala ka kung ikaw bugawas yun si mong panimalay. Sa ako nagkikingon,
sa panahon daw lagi diha sa pagbuto sa bulkan, niingon ang gobyerno, panggawas mo aron mahimong di mo matapunan diha sa apo. Mahingon diha ng mga tao nga di mo magawas kay ang among kabuhayan na dito sa among panimalay. Pagkamatyan yun na mo ang among panimalay. Sa liha nga di naglinok niyon ang gobyerno nga gawas mo aron dili mo mahimong nga di matapunan diha sa yuta nga nang liki. Di yun mo gawas. Dito rin yun sa palay. Karon, papunduhon sa palay. Mugawas yun. Kay mamatay kung narasigi sa palay. Malibo ko sa'y. Nga no, tungod kay ang tao, ang pagpati, sama nining chapter 6, kung natong basahon, sa verse 5, sa Genesis, ang yunahuna sa mga tao, tanawa, bago na ito, balikan na, Genesis 6, verse 5, the Lord saw how great man's wickedness on the earth had become, and every inclination of their thoughts of their heart was only evil all the time. Nga no, dahil nga dihindili sila busunod, diha sa unsa ang isulti sa pulong sa Ginoo. So please, be careful. Unsay mo ang yunahuna? Unsay naasin mo ang kasing-kasing? Ngano nga dinili mo to sa pulong sa Ginoo? Because, klaro sa unsay ang isulti sa pulong sa Ginoo? Every inclination of their thoughts, of their hearts, was only evil. Pulos lang evil. Kaning word ng evil diha? Bulo mo, di lang na kay dautan, kundili, ang ila lang kaugalingon. Mo'y gusto tumanon. Ako. Ay lahang kaugalingon mo'y ginasunod. Mo nga, sa baligtas Mateo, sa unsang gisulti ni Jesus diha sa mga tao. Matthew 24 niya. 4 days before the flood, people were eating and drinking, marrying and giving in marriage up to the day of Noah who entered dark. Ora ilang ginahin mo. Sunod. O sa pagyaw. So verse 39. And they knew nothing. They knew nothing. Eh kung may pursadiyan, tudloan sa pulong sa Ginoo, gipaminaw, dinispikas na lunggan, gipalusot, spikas na lunggan, muna nga din, they knew nothing. Sinuha na kuali, imagine. Kung nahimong sa edad ni Noah, nagsultihan siya sa Ginoo. Ibutang na ito, 500 years. Pagsulod niya sa arka, niabot na siya 600 years. Kung ako ang estimate, kung ako ba niya 120, sinuha nagbuhat sa arka, ibutang na ito, less than 120. 100 years. 100 years si Noah nagwali may tungod sa unsang gisulti diha sa Ginoo. Nakita nila, na yung mga ebidensya, sinuha nagbuhat ang arka, katong arka, ebidensya to ng ang Diyos na igisulti kang Noah. Nahay nakita. Abalo mo, nahay mga tao karon. Ngayon, nahay mga ebidensya na posible na dawat nila. Nakita mga milagro, nakita mga simbahan, nakita pulong sa Ginoo, nagadungog diha sa mensahe, sa radyo, sa TV. Nagadawat ang mga milagro diha silang kinabuhi. Pero nga nung di sila mo to, they know nothing. Because what is in their mind and even their heart? Evil. Wickedness. Wa sila'y pakialam sa unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Oo na yun, diha. And they knew nothing about what would happen until the flood came. Heaven and earth shall pass away according to Matthew 24. But His word will never pass away. The word of God, if you cannot believe as of this time, it will be confirmed to you when Jesus returns. That's why keep on building until the rain drops. Keep on building. O sa pag-isulti diha, they knew nothing about what would happen until the flood came and took them all away. Hallelujah.
That is how it will be at the coming of the Son of Man. Pag dili dai ta mahimo nga din maminaw in ana usab ang mahitabo diha sa pagbalik sa anak sa Dios. Wala ko mahingon nga din dili ka bukaon, dili ta magtrabaho, ala trabaho igsoon. Trabaho kaon palit unsay gusto nimo. Pero ayaw kalimti ang pagtukod sa imong pagtuo sama kang Noah. Bisa kung wala na kay balo, unsang pitsa, unsang tuiga, unsang bubaling ang Ginoo, gituyo na sa Ginoo, ano man aron kada adlaw, mahimong andam ta. Kaya kung lagi mo ingon ang Ginoo, karong human sa kupit, December 31, bubalik na siya. Ay ha, natamagpagpo pagka December 25. Kay sigurado ta. Pero nga nung wala gisulti sa Ginoo, ayan pagbalik. Aron kada adlaw, kinahanglan ta mahimong magpagpo. Kinahanglan ta magmagbil sa arka sa tuwang pagtuo. Kaya magbulat ta di sa pagbalik sa Ginoo. Another reference sa Luke chapter 17, 26 to 30, sama sa Ginoo. Sabi Jesus, he said, just as it was in the days of Noah, so also it will be in the days of the Son of Man. People were eating, drinking, marrying, and being given in marriage up to the day of Noah entered the ark. Then the flood came and destroyed them all. Verse 58. It was the same in the days of Lot. People were eating and drinking, buying and selling. Padayon, buy and sell, planting and building. Parihan sa panahon. Usab ni Lot. Niya itong panahon na. Pilara ka buok na himo nga din nakagawas ito Sodoma o Gomora. Si Lot, ang iyang asawa o iyang pamilya. Gani, before ni gawas si Lot o iyang pamilya, kay naaman to'y mga pamanunon iyang mga anak, gisultihan, kadiin manghawa na rin eh. Unsay response sa mga pamanunon sa anak ni Lot, masinua daw nagkumidya lang, munang wa sila ni sunod diha kang Lot. Kung nasunod sila sa Sodoma o Gomora niya itong panahon na, just it is sama sa nahitabo sa kanglot. Ang mga tao, padayon nga din, namalik, namalikya, nanalong, nagtukot, balay, unsa pa. So verse 29, but that day, the day, Lot left Sod, fire and sulfur rained down from heaven and destroyed them all. Now, as of verse 30, diba? Ayun diyan. It will be just like this on the day the Son of Man will be revealed. Sama sa panahon ni Noah o ni Lot niya ng panahon. Pero good news, mga ikson, balik ka sa kinabuhi ni Noah. Why Noah keep on building the ark despite of the situation? Why? This is what we need to understand. Makatabang kini sa itong kinabuhi na magpadayon ta pagtrabaho sa itong pagtuo. There are two things in verse 8 and verse 9 sa chapter 6 sa Genesis. Ngayon, ang pulong sa Ginoo. But Noah found favor in the eyes of the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Ngano diay nga din si Noah? Bisan pa sa iyaha nga din trabaho nga dunay sayon o dunay dili sayon.
ngano nga siya. Sulod sa pipila ka tuig o daghang mga tuigan siya ang kinabuhi. Wala ni give up diha sa pagtukot sa arka. Pagbuhat sa arka. Ma-imagine ako sa so diyang sinuwa nagbuhat sa arka. Na ipanahon, imposible o wala na ipit iyang kamot. Imposible o wala na dugdugan iyang tudlo niya itong panahon na. Ngano tungod kay naasya diha sa nahimong pressure. Walang nasulti diha sa Biblia. Pero kung ito ang tunan ang inductive o deductive form of study diha sa Bible. Ingon nga panday, naay panahon nga din muagi ang panday yung anak. Naay panahon siguro sinuwa samtang maglugnok siya diha sa lansang on sa iya nga din ipahiluna. Well siya, naay mga tao maagi, oy nuwa, kay bukal-bukalan na siya. Ayaw na yung tao ito, ano? Pila na katuig, pulo na katuig niyagi. Sikwinta na katuig, nuha niyagi, wak man naging hapo eh. Lodop ka nito mo, wak yun. Nahimo nga din paha, nuha. Yung padayong hapo ka anak. Wak nagun ka anak, nahimo ang mga anak nuha. Kay siguro na niyong patrabaho. Luhay kay si Sam, si Hamong, si Japet. Di ka maluhay sa lahat. Di ba makonsing siya po, si nuha ito? Di tao, no? Ako mga anak, wak nito, di ka anak. Kaya mo naging patrabaho, sige nila sa arka. Pero sa may ipalabi ni Noah, dili ang sulti sa mga tao. Dili ang mga sirkumstansya nga din, posible, na himo nakita o nadungog niya. Ayang ipalabi. Unsa iyang nadungog, gikan sa pulong sa Ginoo? Because Noah found favor in the eyes of God. Mga, sa verse 9. This is the account of Noah. Noah was righteous man, blameless among the people of his time, and he walked with God. The reason why Noah found favor in the eyes of God, umausap kini, na dihin dapat kumta na to for us to continue building our faith. Continue to walk with God. There are three things makita na ito din eh. He walked with God. He lived in a righteous life. And number three, he is obedient to God. Three things. Ikson, asa ka naglakaw karon? Kinsay kauban ni mo? Naglakaw ba kauban sa Dios? Asa ka obedient karon? Unsa klase pagkamatarong edi naasa imo? Noah found favor in the eyes of God. Doon ay panulti yun. Ngayon, one day of God's favor is better than 1,000 days of labor. Ang usa ka adlaw na doon ay pabor diha sa Dios. Mas nindot pa ni sa pila kalibo ka mga adlaw sa imuhang hagop. One day of God's favor is better than 1,000 days of labor. So diha nga din si Noah disulod dito sa arka. Kung ato ang susihon, pila ka adlaw na kulad, 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Kanya pila kaadlaw naghulat si Noah hangtod muhupas. Kung basahon na ito ang chapter 7, verse 24, 150 days hangtod muhupas ang tubig. Kanya pagsulod ni Noah dito sa arka, kabalo mo, wala na yun na himong giyong paulanan. Itong 7 days. Ngano 7 days? Tuwan kay kumplito. Ang word or number 7 means complete. Kumplito ang Diyos. Kunya sa dihang hindi niabot na ang insaktong panahon, 7 days. Pagsulod na tanan, diha sa mga kahayupan. 7 days pa sila na dito. Pagsulod na ana, before 7 days, abalo mo, kinsay nagsirado diha sa pultahan? Dili si Noah, and God closed the door of the ark. Mga nga, karon igsoon, tama itong iingon sa Isaiah 55, usa sa mga devotion din eh. Sa Sunday, sa prayer meeting Wednesday for Jesus, Isaiah 55, yun diyan nga, pangita ang Diyos samtang may panahon pa. Samtang makaplagan pa ni Mosya.
Seek the Lord while He may be found. Amen ba? Basahon na to. Kaya nga no, tungod kay kumabot ang panahon, gidin siran-an na sa Dios ang iyang grasya. Pero panahon na, mientras wapan ibalik ang Dios, pangita ang Dios. Wala. Pangita, buta sa mo, tagay siya panahon, tagay siya higayon sa iyo ang kinabuhi. Verse 6, Isaiah 55, verse 6. Diba ang sagingon niya? Seek the Lord while He may be found. Call on Him while He is near. Kay muabot ang panahon ni Son. Kadin, masirado ng arka. Pagisirado na sa Dios ang grasya. Di naon niya kamahe mo makaabli ni. Number two reason why Noah keep on building the ark. Not only because he found favor from God. Number two. Last. In verse 22. Chapter 6 in Genesis. Verse 22. Noah did everything. Ingnan niyo ang tapat. Everything. Insaman, yang ito man, just as God commanded him. Ito man niya. Hallelujah. Ito man niya ang say gisulti sa Dios. Naghulat ang Dios ikson. Iya sa imuha. Naghulat ang Dios na din nining sitwasyon o nining panahon na din aniha kita karon sa ato mga ginatubang ng mga panghitabo. Mahimo lamang ikaw magpadayon sa unsa ang imuhang pagtuo, imuhang adiin kinabuhin sa Ginoo. If you will continue to believe that you receive favor from the Lord. At number two, Noah received God's instruction and he believed in it without any doubt in his heart. And because of that, bisan sayon, bisan lisod, pasudlo niya ang mga mananap, nagkalilaing mga mananap, ihalas o dilihalas, mag-andam siya pagkaon, di lamang sa ilang o dili pati sa mga mananap. Magwali siya ng ubang mga tao na himong dili buto siya. Magtukod siya sa arka, na dihin, di lamang isa katuig, dua katuig, daghama katuigan. Pero si Noah, wala ni give up. O niya, sa diha, na dihin, niabot na, ngaibundak sa Dios ang ulan. Si Noah lamang o iyang pamilya mao ang naluwas. Why? Because Noah continue building until the rain drops. So it's what nining kabutagon usa kabutang adi ako mapangutana nga nang kanin. Are you continuing building the ark of your faith? Ipadayon ba nimo sa pagtukod ang arka sa imong pagtuo? Hangtod na mabundak ang ulan. Ipahilo na ang imuhang kaugalingon karon sama diha sa kinabuhi ni Noah. Kung tinuod ang imuhang pagtuo sa pulong sa Dios ng imuhang nadawat, ingon nga din instruction na gihatag na ng kanina. Keep on building. Keep on doing. Keep on moving until the rain drops. Hallelujah. Atong hidupo ato mga ulo, mga iso. Diha sa mga gilingkuran karon. Wasa man ka na himo nga din nagapaminaw sa pulong sa Dios ni kabuntagon.
bow down your heads and close your eyes and meditate your situation. Are you now continuing building the ark of your faith? You don't know if God will return or Jesus will return tonight. Pero ang pangutana, are you continuing? Hallelujah. Ginoong Diyos, samtang kamo nagduko karon sa inyong mga ulo, sa inyong mga ulo nagpiyong sa inyong mata. Pag-ampo diya sa Ginoong. Pangayo o kusog sa Diyos. Pangayo kalam sa Diyos. Pangayo giya diya sa Diyos. Na diya sa inyong kinabuhi. Mahimo magpadayon ta. Diha sa to ang pagpanday, sa to ang pagtuo, hangtod sa pagpalit diha sa Ginoo. Padayon it soon, diha sa imo ang kinabuhi karon, diha sa Ginoo. Sa imo ang pagpangalagad, diha sa Dios. Ayaw padala sa unsa mga sirkumstansya. Keep on building your faith to God. Keep on. Do not be disturbed. Keep on building. Kung naamay mga problema, naamay mga panginahanglan, unsa man imong sitwasyon karon, naamay mga balatian, diya sa mga panlawas, pangayo o tabang gikan sa Dios. Pangayo o tabang diyan sa Dios. Doon kay ang sugo sa Dios, ang pulong sa Dios, ginitinong. Wala nagbakak ang Dios iso. Doon ay iyang ginasulti sa tuwang nabasa. Sama sa panahon ni Noah, sama sa panahon ni Lot. Dituman sa Diyos kung saan niya ang isulti. Hallelujah. Ginoong Diyos, nining kabuntagon, ako nag-aapo, nining kamagatawan, nagkaroon na himong naminaw sa inyong mga puro. Nasalamat, Ginoo, na ikaw magpanalangin sa mga kinabuhi. Lord, kung naaman na di nakadungog karon, nining aminsahe, unyang medyo nawala na, natakda na sa unsa ang kinaiyahan sa panahon ni Noah o ni Lot nga dili mo to sa imong mapulong. Mahinumdumi siya, Ginoo, nga mapulong ngayang nadungog din niya ipalabay sa iyang pikas na lunggan kung dili ibutang niya sa iyang kasing-kasing o iyang sugdan, pagpadayon, ang pagtukod sa iyang pagtuo, hangtod, nga di mo bundap ang ulan. Salamat kay Ginoo, nga niing kabuntagon o Diyos, ang imong mga pulong nagpahinumdum nga ni kanamo that we need to keep on in our building of faith until you are going to return. So thank you, Lord God. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name, amen and amen. So, napanlanginan ba ta sa pulong sa Ginoo? Amen. So, part 1 pa ang ato ang ginatunan about keep on building until the raindrops. Next Sunday ato ang tunan ang part 2 nining mabutang tunan nato unsa mga makatabang nato aron dili ta ma side track or ma disturb sa unsa ang gisulti sa Ginoo sa usag-usa ani kanato. So unsa ato gikuptan sa pulong sa Ginoo ato nang padayonon sa Domingo. Excited ko. So, kung saan usap ang ipadayag sa Ginoo, kung ni kabuntagon, at tuta sa laing bahin, sa tuwang pagsimba, tungkol kay simba man eh, balikon ako ha. Ipadayo na itong hatag ang itong salapianong bahin. Kung samtang ka nang imuang salapianong bahin, imuang gihatag, ang damor ni mo, kung naakay kita, kung sa man, nga din imuang panginabuyan niya. Kaya ito man ang ihatag, diya sa bulatong sa Ginoo. Eh, maghatag ko instruction sa imuang. Kung tinuod ka nga membro, ani nga simbahan. Asa man ka karon, una ka sa layo ng lugar, ipadala ang imuha nga din sa lapianong bahin din sa church aron na mahimo nga din record na to. Din na to mailhan kung tinulpigi kang nagsubmit sa Sound of the Living Streams. Tinulpa kang matinunanon sa mga paghatag. Kaya nga no, bisan kung wala ka din simbahan, di ha makita ang imuha nga din submission sa covering ani nga church para diya sa imuha para mahimo na makaampo o makahatag o
legalidad sa pamamagi unsa ang yatag authorization sa gobyerno ani nga church para sa tuwa nga diin para Kristiyano. Busa akong gi hangyo sa busa human sa inyo ang paghatag. Una mo'y panahon nga di man ni simbahan, iyan ninyo na simbahan aron ma-record na to unsa ang inyo ang diin mga paghatag. So please, yatag na ang inyo ang giving samtang You're the light in this darkness. You're the hope to the hopeless. You're the peace to the restless. You are. There is no one like our God. There is no one like our God. Hallelujah. Pero manindog ta, watong yampo kinitong salpianong bahin. So diya sa inyo ang panimalay, palihog, kuniti ka na inyong salpianong bahin kaya ito ipataas diya sa Ginoo pinagi sa mapagampo. Ginoong Diyos, salamat ni salpianong bahin. Himo ang ikaw magpanalangin ni ini. Panalangin ang usap ni mo ang matag pamilya nga naghatag. Panalanginan ni mo ang ilahang kinabuhi o ilahang panginabuhi. Kung sa kanunay Ginoo amo gikonsiderar nga kini mo ang mamayong binhi ay ipugas na mong Ginoo sa mayong yuta. Amo sa binuhuna o ginuhan o Diyos, ang bulato nining simbahan, mamayong yuta, ngayon ipugas na mong mga binhi o sa insaktong panahon Ginoo, makita na mo ang resulta diha sa mga bunga nini. Amo kinigihalan nga na kanimo, sa halan sa mga amen o amen. Sa tatong katawan ng doxology, padayang tanga din magtindog, praise God from home, all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. And now the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up His countenance upon you and give you peace, both now and forevermore, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Oh, amen. So dinhi maigsoon, nauman ato ang pagsimba diha sa Ginoo ug sa makausa. Samtang mina ta sa background music, no? Ako ang gihangyo nga din mao gyapon maganda mo diha sa inyo ang kagalingon sa sunod linggo. Andamon sa nina, andamon ninyo ang din Biblia, ang inyo ang notebook, unyo ang bullpen aron masulat unsa ang angay ninyo nga din mahimong isulat. O sa inyo ha usab nga din mapag-ampo sa atong Wednesday for Jesus, inyo matag usab panimalay. Ayaw kalimot, padayon ang ampo nga ang kalikon sa ato pagpahalaga. So, you know, if you want to discuss sa ato ang natunan karon, pwede nyo niya group of discussion. Kung napot mo quiet time inyo ang natunan, pwede nga po na inyo ang balihimoon. Gusto po na ako, dili na itong dango na itong mapag-ampo. Ano itong kay dili lamang vaccine na itong ikinahanglan karong panahon na. Ang ikinahanglan na ito ang pag-ampo. Remember, the prayer of a righteous man availeth much in the eyes of God. God bless, and good morning. Sige, Bian. Sunday. Ivy, lingin, Ivy.